Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karong adlawa, mao ang ikanapulog upat nga Domingo sa ordinaryong panahon. Diha sa Ebanghelyo karon, gipadayag na Hesukristo ang dakong gugma o kaluoy sa Amahan. Siya nagtawag kanato, umari kamo kanako, kamong tanan, nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an, o papahulayon ko kamo. Tinuod nga sa atong kinabuhi, daghan kitag mga problema o mga pagsulay nga giatubang. Apan, gipahinumduman kita ni Jesus nga diha kaniya, makakaplag kita sa kapahulayan o kalig-on sa atong kalag. Busa ni ining Santos nga Eucharistia, atong ihalad sa Dios ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing aron maabli kita sa pagdawat sa iyang gugma o grasya nga atong masinati pinaagi kang Kristo. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong i-appeal sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad o ang atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Magsaulog kita sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, anian na pud kita niining adlaw diha sa paghatag nato og pagdayeg og pasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat niining mga nilabay mga adlaw. Padayon kita nga mangayo sa iyahang giya, sa iyahang pagdasig kanato diha sa atong pagpadayon dinhi sa atong panaw sa kinabuhi.
O garon mahimo kitang andam sa pagsaulog niining santos nga misa, mangayo na kitag pasaylo sa atong mga sala, ug atong pangayoon usab kanunay ang grasya diha sa pagbag-o gikan sa atong Ginoong Dios. Kaluyan kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawas sa kami sa sala, ug dad-a kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Pagmaya pag-ayo o katawhan sa Sion, singgit o katawhan sa Jerusalem, muanhi kanimo ang imong hari, muanhi nga madaugon o mapaubsanon nga magkabayog asno, sanati sa asno. Ipahilayo niya sa Ephraim ang karwahe ug sa Jerusalem ang mga kabayong igugubat. Balion niya ang mga pana ug hatagag pakigdait ang kanasuran. Ang iyang gingharian maglakip sa tanang kadagatan, sukad sa suba sa Euphrates, ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Ibayaw ko ikaw, O Diyos ug Hari ko. Ug daigon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Matag adlaw daigon ko ikaw, ug himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Papasalamata kanimo, O Ginoo. Ang tanan mong mga buhat ug padayiga kanimo ang imong butang mga alagad. Paisguta sila bahin sa himaya, sa imong gingharian ug pasultia sila mahitungod sa imong gahom.
tanan niyang mga pulong, ug balaan diya sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagpabangon sa tanan nga napukan, ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Dayon ko ang imong ngalan sa pangkuran, akong ariyo ang Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa espiritu. Kung tinuod man o galing nga ang espiritu sa Dios, ana-ana sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Diyos nga nagbanhaw kang Jesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Busa mga igsuon, aduna kitay katungdanan, apan dili sa pagkinabuhi, sumala sa tawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo, minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan, kung pinaagi sa Espiritu, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya si Jesus mingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kay mao man ang imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak, gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan, gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahalayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Maigsoon ko ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa panahon karon, daghan kaayo ang mga taong ako nahimamat nga usara gid lang mga pulong pirmi. Stress na kay ko, Father.
Diba? Sa kadaghan, sa kahitabo sa atong kalibutan karon, sa kapaspas sa mga panghitabo usab diha sa atong kinabuhi, daghan sa ato ang magsigreklamo nga gikapoy na sila. No? We are so stressed. We are so tired. O wala may exempted sa kakapoy. Wala exempted nga dili makabati og stress. Gani di makabati og frustration, kabugat sa mga pasanon sa kinabuhi sa pangadlaw-adlaw. Apan kini atong ebanghelyo karon makapadasig unta sa atoa diha sa pag-claim niya ng atong importante pud nga buluhaton sa ato ang kinabuhi isip mga sumusunod sa Ginoo. Amo kana ang pag-rest. If God on the seventh day after creating everything in the world rested, kita po di ay nga sumusunod ni Kristo, gitawag po sa inana nga activity, that of resting. Sa ako ang kaugalingong kasinatian, ang matinud-anon nga pagpahulay or rest na sunod sa upat ka pulong nga muspell out po niya ng pulong nga rest. Whenever I try to rest, no, to relax, ang first ginakubuhaton is to always remember what God has done in my life. Kay usahay ang makahatag sa ato og kanang magpanik bitaw ta, kanang makalimot ta nga naay Ginoo nga nag-uban kanato this far in our life. Nga usahay pag mapuno kita sa kabalaka sa atong gihuna-una diha sa atong kinabuhi, makalimot kita sa pag-relax, no? Sa pag-take time to also appreciate taking that space to rest. So diha sa akong pagpahulay, I always remember the many things, the many prayers that God has answered. In fact, nahinumdum ko sa usa ka prayer petition diha sa novena sa Our Mother Perpetual Help, no? For the past favors that they may create in us confidence to trust in God's loving mercy and to rely on His perpetual help. Nga ang makahatag dahil sa atong kumpiyansa diha sa atong pagpadayon sa pag-ampo sa Ginoo o pagpangayo sa hinabang diha sa pagbalik lantaw nato sa mga kasinatian kung diin siya nitubag na sa atong mga pag-ampo. So for me to be able to rest well, o kita pod, for us to be able to rest well, we need to remember what God has done for us. The good thing that God has done in our life. Second, diha sa pagpahinumdom, paghinumdom usab nga ang Ginoo nagpaila sa iyang kaugalingon nga siya si Emmanuel, a God who always journeys with us. So kung sa man ang season sa atong life karon, naabata sa kalipay, kasubo, kasakit, no? Naabata diha sa season of emptiness, hopelessness. We are reminded that God is Emmanuel. Buot pasabot nga ang Ginoo kanunay naguban sa atoa bisan unsa pa ang kadangpan nato sa kinabuhi. That God will always be with us. That God is going to give us the grace and the strength to be able to endure whatever is difficult diha sa atong kinabuhi. So hinumduman nato nga atong Ginoo si Emmanuel. Ya kung mahinumdum ta niini, kita mo tuon hinuon diha sa pag-stay silent and to be still. No? First is kaning silence. Saka noisy sa kalibutan karon, no? It's very important that our way of resting is to empty our minds, our eyes, our ears from hearing all this noise and toxins, no, in the world. So importante that when we claim our space for rest, ato pong igahin siguro diha sa atong paghatag og panahon sa Ginoo in silence. Nga dili lang ang atong pag-ampo, petisyon sa pagpangayo og hinabang. Well, although it's very important, but to allow God also to speak through us. So siguro ikatulong nga diha sa atong pag-claim sa atong stillness, sa atong silence is to be able to reflect on the scriptures. Because ang scriptures, kaning Biblia, no, mao man ang buhing pulong sa Ginoo nga magpahinumdom sa atoa sa mga pulong nga makahatag og pagdasig, paglaom diha sa atong kinabuhi. So when you decide to rest in your life, no, stay still, be silent, and perhaps find time to reflect on the scriptures. And finally, letter T, to spell out rest.
is to trust the Lord. Very important to remind ourselves nga sa atong kinabuhi, no, na ay mga butang nga dili ginato makontrol. And so we let ourselves surrender them to God in full trust. Kay siya man ang naay kapasidad o abilidad nga mutabang sa atoa sa pag-manage nining mga butang that is beyond our human capacities. So, mga igsuon, hinaot niining atong pagpamalandong niining atong ebanghelyo karon, that we may grow in trust, that we may learn to surrender in God. And we can arrive in that when we make it a practice ng paghinumdom to remember the goodness of God, to remember that letter E, He is Emmanuel, a God who is always with us. Kanunay muuban, muduyog, mudasig kanato. And finally, to stay still, to be silent, and to let the Scripture speak to us, that the Word of God may give us the encouragement and the trust that we need to continue fighting, no, for what we have stand for in our life. So diha sa atong pagpadayon ng Santos nga Misa, atong isalig usab ang atong mga kabug-aton nga gipas-an diha sa atong kinabuhi. Nga kita kanunay unta ubanan sa Ginoo, bubuan sa iyang grasya, nga kita musalig magpadayon sa paghinumdom, pag-ila nga siya si Emmanuel, o padayon diha sa pagmamalandong, and we let Him teach us what it means to rest and to stay still. Sana nga, sana all. Shalom. O karon atong baghuon ang atong mga pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhing layo. Amen. Masaligon sa kaluoy sa Dios, modangup kita ngadto sa atong mahigugmaong amahan, dala ang atong mga pag-ampo alang sa tanan nga nanginahanglan. Ug moingon kita, Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, padayon sa ilang pagsaksi sa gugma ni Kristo, alang sa tanang katawhan, magampo kita. Nga sila nga nanglimbasog sa ilang pagtuo, o gilutos tungod sa ilang pagtuo, malig-on pinaagi sa grasya sa Dios ug makaangkon og bag-ong paglaom. Magampo kita. Nga sila nga nakasinatig panaog-daog ug pagpanghadlok, makaangkon og kalig-on sa hunahuna ug kalinaw sa kasing-kasing. Magampo kita. Nga ang mga sinalikway, mga masakiton, ilabi na ang may ikamatay nga balatian, makaila ug makasinati sa paghupay ug sa pag-alima sa Ginoo. Magampo kita. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Nga ang tanang nangamatay makadayon na didto sa langitnong gingharian, diin wala na'y kalisdanan ug pagpanglutos, hinuon mahingpit diha kanila ang grasya sa Dios. Magampo kita. Mapuangurong Dios, naghangyo kami nga imong ipadayon ang imong pagbantay sa kinabuhi sa imong katawhan. Dungga ang among mga pag-ampo ug itugot nga mas
Mahaduol kami nganha kanimo matag adlaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo araw ng ako gang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa imaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Miani ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan mo'y imong pagbuot nga maluwas kami, pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pagpakigigala kanimo, apan ang tawo mismo mao'y nag-uli iniini kanamo, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Og busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos, ipadalangin imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaimo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahimpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, sa tanang mga pari, mga relyoso, ug imong mga laiko. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganna kanimo makagagawong nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ug karon mag-ampo kita sa atong amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, may sa tanang kasama ko kabalaka, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagyong ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyong tanan. Ipakita tang timaan sa atong panag-inigsoonay. Peace be with you. Maigsuon kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Mag-ampo kita. O Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagdayeg kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug karon mag-ampo kita og maghalat kita pag-ampo alang sa mga masakiton. Kung aduna may nakig-uban karon sa atong pagsaulog ng Santos nga misa nga adunay gibati nga dili maayo sa kalawasan, touch that part of your body no and pray with us kining pag-ampo alang sa mga masakiton. And also remember members of your family, mga igsuon, mga amigo nga nagmasakit niini mga panahon na. Ug mag-ampo kita. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili sila aron mahimong santos, ug ang iyang kasakit naiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Eric Seven Cruz, CSSR, Redemptorist Church, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Sa atong choir, San Jose Choral, gikan sa St. Joseph the Worker Parish, Tabunok, Talisay City. Ug sa atong prayer group, Sugbutel Family Hotel, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamanggihatagon og makanunayang suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin unta kaninyo ang atong makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadagoy paambit ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are a part, for your providence in sustaining us in our needs
and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threats of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Mayang adlaw! Welcome to Pauline's Media Center Cebu. Dali, sulod na! Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH.